Hello, good afternoon. I'm back, Probinsyano Lagan. Nagbabalik ulit sa inyong mga tahanan. Medyo ni leader sa mong kuan ba? Leader sa mong laag pero may si Makmak. Okay oh. Ayos. Kot kaion ako. Nakalindot sa biyahe oh. Makita ni mo ang mga lugar bitaw, labi bukid ba. Naka sa ibabaw. Oh, ang tao ay island. Naku, nakita island dito dapit oh. Wah, grabe ka sa kaon. Kaya click. Bira. Dire oh, magkuha ko mga videos, post nimo sa TikTok, post nimo sa Facebook, ano bitong mga page bitaw. Tangan og mga background music, no? Slide ang motor. Oh, tama no? Grabe ka nindot bay. Nindot ni magbisaya tama kay daggang kita mastorya bitaw, tabian tag samot. Dire tage. Dire tage. Lo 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 lo. Apa ni sepedung? Lo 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 lo. Hello, good afternoon. I'm back, Probinsyano Lagan. Nagbabalik ulit sa inyong mga tahanan. Pupunta kami ng Badian. So ngayon ay short ride lang po ito. And hindi po kami membro ng Food Panda. Ayan, so naka-uniform po kami ng kulay pink, may halong white tsaka black. Paalala lang po, hindi po kami Food Panda. Okay. Ayan, so magbibisaya tayo ngayon. Bisaya mode tayo. Siyempre, Bisaya beta. So, excuse. Nagsabot pa mi. Kami ng taong tulo. Nagsabot pa mi kung asa may padulong. So, muna akong kauban, si Mark Pable and si Michael Kevin. Okay. So, wala tayong angkas ngayon. Wala tayong OBR. Atong beloved girlfriend na sa Mindanao karon, and karon naapot ko diri sa Cebu. Syempre LDR mi karon. Kay naman jud na. So dapat maningkamot ta, makatigom-tigom pud ta, makakwarta ta. Syempre importante pud ang pangita or pangwarta. Munang naami di karon diri sa Cebu kay tungod sa among trabaho. Alright. Right. So libre. Medyo ni leader sa mong kuan ba? Leader sa mong laag pero may si Makmak. Alright. So pauhin lang ta. Okay, so nana mga delivery boys. Delivery boys ng Dumanhog. Alright. So wala ba ikuan diri? Walay Food Panda diri sa mong lugar. So mga Food Panda. Sorry lang. So muna siya mga napili na mga uniform. Actually kuan ni kabuk mga sobra polo mi kabuk na inani. Pero okay, wala man sila ng uban, and ang uban pod is busy. So mo tong kami lang nang laag karon. So yung mga gustong apelera sa among grupo, kontak lang mo sa kuha. Or message. Naroon po mi diri sa Dumanhog. So, ayun no. Trabaho si Uncle. Respeto, ride safe sa inyo. Ride safe po sa lahat. Okay oh. Ayos. Ayan. So, sign of respect sa ating mga kapwa riders.
Oto nga, napot yung mga bagong subscribers na malingaw po sa itong mga videos. So, nagpasalamat po ko sa inyo kay, syempre, salamat kayo sa pag-suporta, sa pag-subscribe, and pag-comment sa akong mga videos. Ayan. So, hinaot nga, mudaghan pa ta. Opo na ang uniform mo. Sa uniform mo lang daan, wala na. Daog na. And karon musaka na ta sa bukid. First time pa na ako makaanhe dire. O takabalo kung saka sa kaunon ang dalan dire, pero kaya man siguro kay murag sementado naman pod. Basta sementado lang dalan, fights na. Ay lang yun ang rough road kay grabe. Lagot yung kontra yung kinako ng mga rough road. Grabe likunas dalan dire. Ako di mako kabalo mong banking, so nahinay ra akong padagan kay mag-o pa beta dire makasala ta. Pud maayo nga di pud maayo magharas-haras dire kay di beta taga dire basig di na ta kagawas. GG ta. Nahinay lang ta kay ang pud taga dali. Nga to lang, ma-enjoy ta. Wala na sila sugang padagan sa mabuang nahinay lang ta kay di mo punta switos dugar mo dito switos dalan. Okay lang taga dirita kasi tagbalik-balik diri kay ito magkuhan medyo kusog-kusugamay na nindot yung view ng tawa guys. Nan? Wow, nice. Nice. Tama na. Pindot yan kailangan ko mga inana nga view. Makita bitong bukid bitaw. Sus, sabi ng hangin, sabi ka gabi ka presko gabi ha. Nani nga dalan bitaw, hindi gusto mo inani nga dalan tama ni. Grabe sakit sa lubot. Oy, best friend forever best friends forever. Landslide. So extra careful mo kung manin mo dirig. Tama ni mga dagkong bato. So dili advisable dire. Manin mo dire pag mag-ulan kay maayo. Tams dalan. Mga batuon. Mga bato-bato. Once nga maligsan na ninyo, gansa mo. Maka siya, ma-slide din yung ligid. Traan ang tawa pagod. So, hinahinay lang ta kay Lisod na dako ay kinalutan. Pero basig kamulo pa ni gabuhat og dalan, siguro muna inaani. Unang hinahinay lang ta, bantay-bantay. No? Slide akong motor. Utong ang ma-slide ta, gabalance pa jud ta. Once yung ma-slide ta, wag kita ayo. Nang di kita kumpiyansa. Nanat ko sa taas-taas nga lugar. Kita na ang bukid. Kita ang dagat, ang view. Ayun So ganahan kong mga inani bitaw. Muna yung nakanindot sa mag-rides kay makita kag mga bagong lugar nga panimo nakitaan, makadto ka sa mga lugar nga panimo nakitaan. Syempre ma-enjoy po ka ba kay hani ka na di na po katantong alkansi sa imong kinabuhi ba. Tara, kita ka sa dalan kita na akong dalan ay hanap pa dulong. Scott, kaion ako. Sakita na sungkon iyon naman uong ko putok. Kita niyo ang view guys. Okay, di ata munong kay si mabiyaan ta. Tama gabi ka nindot bay.
Grabe, sightseeing up. Ah, nako. Nindot ni magbisaya ta kay daggan kita mastorya bitaw tabian tag samot. Lahi ra gining mag Tagalog ta compare sa magbisaya ta kay daggan kitang masulti basta magbisaya ta. Kumpara nimo magtagalog ta medyo na limit atong pagstorya bitaw. Ay utal-utal pa. So ato nga ka-decide ko nga magbisaya na lang ko total Bisaya ang buta. Pero noy. Unay ano? Wala problema sa itong mga viewers dara. Ngayon sa ko ay gatot. Yun ang ko. Kaniyaro sa gyaw-yaw kayo yun ko. Sige, mangis ako. Okay, so naka-record. Mao pangihi. So muna akong gingonin nyo. Oh, muna nakalindot sa biyahe oh. Makita nimo ang mga lugar bitaw labi nagbukid ba. Naka sa ibabaw. Oh, ang tawa. May island. Nakita island dito dapit oh. Wala siyang island. Wala po siyang island. Oh, grabe ka presko sa hangin. Wala po pinakita ang island dito sa unahan. Ayan. Turaay. So, basig di maklaro sa inyong pananaw. Paway sa tajot. Ay, nako, kalamis. Nabuhi. Aman ta pa dong, saka pa ta? Kamo? Sakar bre. Okay. Saka na po ta. Daming mga sakaon rin gamay. Plastar ba? Abi ka sakaon. Kaya klik. Bira. Angat. Angat. Ay, kaya ka ni oy. Kaya ka ni oy. Salig mo ko sa motor. Oh, tara. So, nakita na may nindot niya ako. Nindot na spot. Sa iligan, mura po na siya o na pagka C3. Kung kabaw mo sa C3 doon sa iligan, try. Makita ni mo ang view sa ubos. Makita ni mo ang isla. Nindot dire magkuha ko mga videos. Post ni mo sa TikTok, post ni mo sa Facebook. Kanabitong may mga page bitaw. Tangan ng mga background music. Okay. Wala pa dulong. Nagkataas mi, nagkataas. Nagkasaka. I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. So itong mga kapwa riders. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Okay, so support Provincianong Lagan. Let's go. Let's go. Magbutan tag logo sa atong sa Nina, magbuhat tag stickers, magbuhat tag logo. And magprint ta og pangalan nato. Provincianong Lagan diri sa tong likod para ma-notice ta sa mga tao. Hinaot niya, ma-search nila tong video pohon. I-post na ako ni hinaot na makita nila. So, naman to padung. Diri tage. Diri tage. Wala pa diay. Patay to dia. Grabe. Dia siguro tong mulahos. Mak. Dia siguro tong mulahos. Lah. Apa ni siya padung? La. La. Mag-trail sa may. Char lang. Di joke pitaw di na kumulahos. Uy, bahala ka dia. Kumulahos, bahala ka dia. Ayan na nato tong video dire. Taas-taas na gamay atong video. So, di na nato ni patas unog ayo. Guys, basig di na pud ma-view pod. Di na magyapon ni siya mahurot og lantaw sa atong mga viewers pod sa mga mo-view ani nga video. Kaya po na siya ingon og hutdon jud nila og lantaw atong video. So, much better na better. So, yan na itong video. Salamat sa mga subscribers nato, mga new subscribers nato dira. Salamat kayo sa inyong pag-support.
sa atong YouTube channel, Probinsyanong Laagan. And sana po wag kayong magsawang sumuporta. And hopefully mag-grow po itong ating YouTube channel. Okay, so dito lang tayo. Salamat po. Salamat. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Ride safe. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.